Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Ngulngul ang akong suso. Muna na ang giingon sa doktor nga may cyst ang akong suso. Jen, nagpingit mo kas kasakit? May sakit na sad ang cyst akong suso, Ate Pres. Hasul kay sa trabaho sa office. Tumari nagpanyawan herbal capsule. La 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 la. Malipaya naman lagi ta. Siyempre, Ate Pres, kay may tumarkog Panyawan Herbal Capsule. Wa na'y sakit ang akong suso ug matod sa doktor, dili na ko operahan. Panyawan herbal capsule. Milagroso kagyong kapsula. Panyawan herbal capsule with mangosteen. Ang milagrosong kapsula. Produkto sa SED Marketing. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niya ang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman. May klaruhin ako ko. Sa utsaman. Naka-move on na ka, wa. Sa'yo mo pagtuo ba? Inaana lang ka sa'yo? Nasuko na. Nilao ko ba? Nagtuo ko sa akong paningkamot nga mo daw singing contest. Sako. Masawa na ko sa Carol. Nya Carol, binuang ra di ay. Daan pa ko. Mao na manimaos ko ba? Ha? Siya may yung panimaslan. Oh! Si Carol! Sigurado ka sa nalitok ni mong pangalan? Gusto kang usbo na kong litok? Oo, si Carol ang gusto na kong panimasdan. Usab gila. Kinsa mo rin na yung napasakit ako? Di ba siya naman? Kausap ka gabayin tiyan na. Si Carol! Si Karan. May alin. Asa?
Dada. Ikaw ba kini ang nakita ko? Daw dili katuhuan. Nagdamgo ba ako? Sa pa niya, bay? Ah? Seryoso, tari, kanta-kantahan tani mo. Seryoso Ikaw to ba kanta ha? Murag ha? Balitag role ani da. Balitag role ini. Ako yung komedyante. Kaya seryoso mo kay ka. Komedyante na kong patong sa tablado, ay, pero seryoso ko sa kong pagkatao. Oo, nibaw ka na. Niasam taron. Gutom na mo ko. Asam tani. Awa. Sige lang kagutom. Kas kay kagbahaw or bugas na do. Ay! Dagko kay kulungag ba yan? Dagko kay gablihanan. Maayo kay nabalik na mo, Alan. Oy, Unsa ba? kumusta man ka? Naldo, Kumusta man? timing ang inyong pag-abot, nakaluto na ko sa atong panihapon. Nya, kumusta man ka? Benaldo. Saan ka? Wala mo. sa mag-asawa na ko. Da. Ikaw ni Martin, kumusta mo ka? Kanay mong suwak, ipasok ko ng baba niya. Oh, sige na, oy, kay nakaluto na ko sa panihapon. Kalamis tinuwa ng silya. Oh, Ah, lami pa niya akong tinuwa. Ay. Lami man gaya niya akong Ay. inununan. bitaw. Bisa kung saan mo, lami. Badiha. Ay, bakwi ay magisulti ha? Ikaw ba? Niyan naman sad ka, uy. Nunsa? Ngamday niya. Nunsa mo ka? Hab-hab na po na. Dali ra. Kung sa to imong gisulti, ayaw bahoy ah. May ito imong pagkasulti. Kita pagkasulti mo nga. May kinabalik na mo Alan Naldo. Timing kayo pag-abot. Nakaluto na ko pa hapon. Ano ba? Oh, Kayo na to? apil bagod ka adto. Abday! Record ba to? Record to. Apel ko, nalitok ni mo ng silya eh. Dali ra. Nalasigay ko na, ikaw na. Sa Nalasigay ko na niya. boka ni Martin eh. Amo ning bayo, uy. Layas din eh. La, amo ning bayo. Pugong to kabuang ka. Sige na, oy, lingkod na mo. Lingkod na diha. Medya na. Mga ano ta? Kinida, pakan sa ni. Ah, Na sila tapan ako. may sad kay ka pagkalingkod yan, no? Dali. Martin, unsa man sa gupon na balangka ni nato Naldo. Walay! Kanina na di, mas may pa. Nadagop ka ng tasok Ang may pa, ako ani ko sa inyo, ikaw ni Martin, ito ka sa amo. Kamus mama dito pagtipan. Ay, kalingilan mo. Lindo na na. Niya mausap na ako apelido ng. Unsa Kaya man? sa gupon mga ko ninyo. Okay nga, no? Dili ka ganahan? Maayo anoy. Maayo man eh. Maayo man eh. Bayalan. Kaya ang ngayon kasi inyong apelido. Ay ako. Kay? Inyong apelido, bungot man. Na. Oh, niya may bungot pa bayalan. Niya ako. Ang may apelido ako ana. Wam ko'y bungot. Nananay ko na ano. Ay, lami Alam mo eh. kapil Martin. Di ka pagkanon buanga ka. Ay. May mga ano ta? Naldo, Oh. lead the prayer. Ako? Oh. Yay, kamao ka ko ana ni Martin. Ha? Buanga ka. Nga nabali mo ganin panguros ko. Sige na. Kung tulog kayo, sige na. Sige. Tamsa. Tamsa. Ngano ka, Alan? Tay. Na, Atay na nung ko. Ngano ko kami tingog-tingog diha, ino sa magka. Nay. Oh, anay na sad. Ay! May dakong problema atong anak sa. Maagid. Nakakita ko, anak. Ay, Ingon anak sa ko kadi adto ba nga nahigugma ko diyan gipasakitan ko nimo. ay. Nag-iningon kada ko no anak ka ni adto ten. Lagi ko kabantay ten. Walang ko pa ilan nimo. Kay mugara niya ka. Ay, mao ba di ay to? Kauna-huna baya ko og tabang sa atong anak Martin. Saan yung pagtabang? Katultol naman kita sa ilang karol. Atong pagkiksultihan si Day Karol. Silya. Mura lagwa ni Alan, no? Ang sa paniwi? Ang akong gibuhat niya. Ay, ingon anak gitingay lang mga palikero. Unsa? Daghan kinag-uyab si Alan kani adto. Katong una nilang kauban nga dancer.
Gipasidaraan jud ko atong daan, katus Maris. Nga careful ko no kung Alan, kay basta may bagong dancer, ibid-ibiran jud ko na niya. Ug usa na ka ana. In fairness, wa ba ko binastrusin ni Alan? Tarong siya nanguyab nako. Ug dihilag siya dang gipangkahan ko siya. Gidasig ko lang siya makadaog sa contest. Ug natandog ka. Ha? Nituo ka sa luha nga iyang gipakita. Ug ngano naghubog man siya? Naghubog man siya maayob eh. Di ba nga pagpakita man na nga nasakitan siya? Taysa ra gud day. Naglipog na ko si mong atras abanti nga katarungan ha. Prangka na lang kuno be. Nahigugma sab kang Alan? Oh, ha? SED Alert! SED Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka nato sa SED Marketing Health Testimonies. Unsay gibatik adto sa imong anak? Sakit kay ang tiyan, dayon niya ni adto mi sa hospital. Bilami ka adlaw dito, ug yapon na ayo yang tiyan mo tong nagtambag namo nga magpalit daw mi og SED Liniment, haplas og panyawan kapsul. Ipa 3 times adi daw sa iyaha para mawala ang sakit sa tiyan. Mo to akong gitry na ulian man iyang sakit sa tiyan na okay siya. Mo tong nakagawas mi hospital kay pagkuan niya take niya og kanang panyawan kapsul. Nakalibang na yan na siya mo atong naayo din siya. Ako si Anali Kotara. Health Testimonies. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto. Okay, yan na tayo bagong schedule sa shows, ha? Ako nag-forward ninyo, Carol, Sheila. Kanta sayaw yapon mo. O kuha og inspirasyon. Apel sila si Alan, tita? Oo, syempre. Di ba ka nagsabot na ba na? O pa rin sila may bow. I-forward na lang, palihog nila ang akong text ninyo, B, Carol. Oy, ikaw lang yung forward, uy, day sila. Ano ako man? Ngumam ko yung number ni Alan. Ikaw na lang, Carol. Yes, tita. Ngawar. Minos kay show, basta Hulyo, minos kay show. Nag-uol sin ako ng gisulti ni mo da. Ba di pa tingin mahurot ang daog ni mo ana sa singong kuntis ba eh? Ang imo na pa di ay. Di pa! Nga pa! Oh, takal kayo. Ha? Simba ko ka oroy. Umatangtang ni. Takal ini? Ikaw ba? Na. Gusto juga mas kumidyante pag yung kanako bay. Ha? Dahil kumidyante man ka? Kumidyante man ka? Seryoso lang ka karon? Nainlab man ka? Pahiyam ni mo naginuto kayo. Murag mo irog lagamay mo bungot, awa. Basta ka na, mo pag yun ang bantayan. Unsa man ka, eh? May istoryata niya, guntingon ko na bungot yun. May istoryata, magunti ko sa bungot mo, okay na ka. Oy, ako ba, makita ni mo na niya tugod, ikabhakag ka sige, katawa sige. Labi na mahubog ka. Kay katong last nga nahubog ka, guulong kay kadto. Saan pagkatawa to higayon na? Guulong ka. Mita ba higuan ko sa akong kasing-kasing pandang kupido ba grabe ka impacta sa Carol sa akong kasing-kasing. Uy? Pero pugngan lagi na ako ba masakitan sa ko. Sa mo text pa siya na ako. Di yun ko mo reply. Awa. Text na. Awa, suwayan kidahin ka sa. Putaan na ita. Hindi, Carol lang ni-text ni mo. Ano ni ba mo ka? Tungkol si mo reaksyon. Sa? Bahala na. Di ko mo reply yan eh. Saan din ako basahon? Usa! Day po ni Alan, Carol. Wa pa man gid mo reply, tita? Hoy, paminaw. Dili ba ako gusto nga mapiktahan ang akong show ng personal niyong gugagugma, ha? Ay, gina niyo, iangan ang show, na. Kaya mauwawa na niya ko, sa akong mga contacts nga sponsors. Please lang, pagtarong mong tagad ni Alan,
Ayaw ninyo iamong ang akong show sa inyong away. Tita Joanne, Huwag yung reply sa Carol, bay? Ako ga nahigbasa si FX. Ala, mas ibutante na, uy. Importante yung taon. Ayaw mo kong sakitan. Alo, ikaw bumuram kag di laki, eh. Ikaw may pagukod o babae? Pagukod, may garbo sa tabi, oy. Nagsaling ng babae o gukod-gukuro na to. Noon sa mga... Siguro lang, ha? Siguro lang. Nga siya mong gibuhat, dili kay masakitan. Ha? Siguro lang. Bainal to. Siguro lang. Nga siya mong pagpataas yung mong garbo, dili kay maunay. Tingalig, mag-inom sa tana, ha? Mag-inom sa tag-usab. O, mapasok sa kasilam sa lantay. Hawak ni mo. Isang nananawag. Nga igom lang kami yung, nagtuka ni mo. Daan palagi ko. Ha? Nga si Di Carol na. Nga in love sa din ako bayan na. No. Siya rin nawag bay, si Carol. Nga Di Carol. Awa na ko reply yung text. Nawag yun na eh. In love yun din ako. Tubuga. Dili bay, bahala na. Unsa? Hasan tawag di Carol, di ni mo tubagon? Naunsa na ko kabayalan? kipalakot siya ko aning alanda. Nga naman. Kapila ko na rin tawag niya, di gito bagon. Ang akong text, wa sa reply. Uy, nasuko siyang watubagang alan. Nga wa siya reply sa iya text. Hoy, dili ingon anak no. Nasayo pa si mo gituhuan di Sheila. Kaya saan ko na be? Ako'y kasab ang kita Joan kung dili siya mahibaw nga may show ta. Maong nagkinahanglan ko sa iyang confirmation kung okay ba sila, makatunga ba sila. Kaya pagpangita maglain og di sila gusto. May kapuli nila. Mao ka ha? Ha? Tanabi ka sa mukha ni mo kuyugi ka be. Ha? Asa man ta? Ipakita dako nimo kung unsaon ko sa pagbali-bali si Alan og Lamparo. Unsa? Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan, ang Komedyante. Dalit ka ninyo sa SED Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman